Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyo ng pipila ka mga gutlo sa atong tulmanon Divine Service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos, salamat nga imong gipanalanginan ang S&S Media Ministry nga karon nga bulan nagasaulog kami sa ika-12 ka tuig sa iyang ministry. Salamat o Diyos nga imo kining giparahutay, imo kining gipanalanginan. Daghampang mga hamiling kalag na makapaminaw sa imong mga pulong, makapaligon sa pag-alakad. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Manluwas. Amen. Mga kaigsunan, karong nga bulan sa Hulyo, mao niya ang atong ika-12 ka tuig nga existe sa atong S&S Media Ministry. Walay mga pakulo nato nga mga selebrasyon. Apan manghinaot ko nga kamo magapadayon sa inyong pagsuportar nining atong ika-12 ka tuig. Labi na nga natay proyekto nga mopalit na ta og bag-o nga kamera. Kaya nga atong kamera karon usahay take 2, take 3 ang among pag-shooting tungod kay wala, daghan ang mga problema. So, hinaot ko mga kaigsonan nga inyong hatagan o pagtagad ang atong ika-12 ka anniversary, pinaagi sa inyong madagayaon nga pagtabang aron makapalit na ta ni ining atong kamera nga gihandom. Ang Diyos magpanaling kaninyo. Karong mga kaigsonan, magpadayon kita sa atong series. Daniel, Wisdom to the Wise. Libro kini nga gisulat ni Dr. Savko Stefanovich, ang akong Old Testament professor sa atong seminary. Karon igsoon ni anak kita sa Kapitulo 8. Daniel chapter 8. Inyong matikdan, wa kita magdali-dali kay gusto na ko nga ato yung ginagmayon pagtagod-tagod aron masabtang yun ninyong tanan, mga kaigsonan. So Daniel 8, the vision of a ram and a goat, part 1. So atong tunan, mga kaigsonan, ang pananahon mahitungod sa laki nga karnero o sa laki nga kanding. Interesante kayo ni mga kaigsonan. Ang teksto atong makita sa Daniel 8, versikulo 4. Unsa man ang pananahon nga iyang nakita ni Daniel? Akong nakita ang laki nga karnero nga mitadlas paingon ngadto sa kasadpan, ngadto sa north, ngadto sa south. Ug walay mananap nga nakigbatok kaniya. Wala gyud makatabang sa pagbuntog sa iyang nga gahom. Iyang gibuhat ang iyang ginahuna nga makapadako kaniya. Laki nga karnero. Ug akong gipamalanong tanawa ang laki nga kanding, diri na putas kanding. Miadto gikan sa west. Gikan sa west. Kasadpan. Og mitadlas tibok nga yuta. Nga wagani magdapat sa yuta. Og ang kanding. Adunay dako nga sungay taliwala sa iyang mga mata. Og iyang giadto ang laki nga karnero
Adunay duha ka sungay nga nagatindog sa pangpang sa suba ug iya kining desmagan sa makusugayon. So niya igsoon karon kita sa panan-awon sa duha ka mananap. Karnero nga duhay sungay og kanding nga dunay sungay nga taas ug dako taliwala sa iyang mga mata. Ginasmagan ang karnero. Ang Daniel 8 gihatagan kini sa mga Bible scholars og pitsa kanu sa kini nahitabo sa ikatulo ka tuig ni Hari Belsasar. Nga mga duha ka tuig gikan sa pagsulat ni Daniel sa Daniel Kapitulo 7. Sa diha ngayang gisulat ang chapter 7, 2 years after, gatagan sa pananahon, may tungod niining Daniel 8. Ang misay mga kaigsunan sa Daniel 8, puparehas usab ang mensahe sa Daniel 7. May pagka-puparehas. Ang Daniel 7 ug 8 nagatudlo nga adunay konflikto sa yuta nga mihagit sa gahom sa Dios sa langit. Apan moabot rang panahon nga kini paggangon pinaagi sa pagpuli sa ginaraan sa Dios. Ang pagdaog-daog o pagsukol mupatigbabaw ang gugma, hustisya, kaluoy sa atong Diyos. Ang mensahe mga kaigsunan sa Daniel 8, naghatag ka na to og paglaom. Nga bisan pa madiay sa taliwala sa pagdaog-daog, mga paglimbong na aragyo'y kinutuban ang tanan. Sa maong pagkaagi sa Daniel 8, ang mapinadayonon nga pagsimba nga serbisyo sa buhi nga Dios ipasiguli kini, ipasiguli. Kaya wala nang matud nga pagsimba. Tuod kay giyatak-yatakan kini sa mga hintel nga gahom. Apan mga kaigsunan Daniel 8, ipasiguli sa Dios ang insakto gayud nga pag-worship sa gikatakda nga panahon sa umaabot. Kung ang serbisyo sa sanktuaryo mapasiguli sa insakto nga mga pamaagi. Ang Daniel 7, atong ikumparar nato sa 8, gisulat kini mga kaigsunan sa sinultian nga Aramaic. Unsa man ang sinultian sa Aramaic? Ang Aramaic mga kaigsunan, international language. Gigamit sa mga ambasador, diplomasiya, negosyo. Og ang hulagway nga gigamit sa Daniel 7, mga mananap nga mga mabangis, mga ihalas. Og ang mensahe sa Daniel 7, kung imo i-describe mo ang pagbulutan sa mong gahom, dominion, ang pagdominar. Pagadto nato sa Daniel 8, sinulat kini sa Biblical Hebrew. Sinultian kini sa pinili nga mga tao. Og ang focus niini mao ang relihiyoso nga bahin nga adunay konflikto sa relihiyoso nga bahin. Sa Daniel 7, may konflikto politikanon nga padagkabangi. O gunya, mga kaigsunan, ang mananap nga gihimong hulagway sa Daniel 8 lahi, mananap nga hinlo, karnero kanding, mga mananap nga ighahalad sa sanktuaryo. Busa mga kaigsunan, ang Daniel 8, dunay minsay kini nga nagatudlo ngadto sa sanktuaryo. Ang mensahe ni mga kaigsunan, gipahaom
sa pinili ng mga pundok sa mga tao. No wonder mga kaigsonan, nga Hebro ang gigamit kay para kini sa mga Hebrohanon. Para Daniel 7, Aramaic, International, kay para sa tibuok nga imperyo. Kung ato tanahon igsoon, ang Aramaic mao ang English. Kay ang English magamit nimo anywhere. Magamit nimo anywhere. Unya ang Hebrew igsoon ibutang nato Filipino language. Kining mabangis nga mananap sa chapter 7 nagrepresentar sa yutan-on nga mga gahom. Panang Daniel 8, gipulihan kini nga mga mananap nga mga babagis, mga hugaw nga mananap. Gipulihan kini sa mananap nga gibuhi, domestic. Unya hinlo ang Daniel 8 nagahisgot sa karnero ug kanding mga mananap nga ighahalad. Mahinaot ko nga inyong i-appreciate kini igsoon. Kaya para sa ako, bago kini nga insight ka na ako. Ang Daniel City naghisgot usab sa karaan sa mga adlaw, ancient of days. Kauban sa persona nga murag tao, nga ilang gisit up ang paghukom. Gihatagan og gahom sa paghukom. Pananda ni Lotso gipulihan. Gipulihan mga kaigsunan kung unsa ang ancient of day. Didto nga gihimo ang day of judgment. Ang Daniel 8 gipulihan sa templo nga adunay serbisyo nga nagapadayon. Ang Daniel 7 paghukom sa Dios para sa tibok nga kalibutan. Moto nga nahukman ang mananap igsoon ang gamay nga sungay. Parang Daniel 8 mga kaigsonan, minsay kini para sa mga tao nga dunay pakigsaad sa Dios. O kini nga pakigsaad, gihulagway kini sa Dios sa serbisyo sa sanktuaryo. Ako ginong inanayon igsoon yung masabtan. Unsa man ang pinakaunod sa misay sa Daniel 7:8, puparehas igsoon. Puparehas. Ang nagkalahi lang tungod kay lahi-lahi ang tao nga mudawat sa Daniel 7 tibuok nga kalibutan. Apan ang Daniel 8 specifically para sa mga Hudyo. Mohinungdan mga kaigsunan. Ang Daniel 7 kay para man sa tanang mga katawan mo hinungdan Aramaic ang gigamit kay international language. O nga Daniel 8 tungod kay para man sa mga Israelhanon, Hebrohanon ang gigamit mga kaigsunan. Ang pinakasentro sa Daniel 8 mga kaigsunan mao magpadayon tanan ni pagtuon. Ang pinakasentro sa Daniel 8 mao ang sanktuaryo sa Dios. Nga mo'y sentro sa pag-atake nini nakigbatok sa Dios nga gahom nga gisimbulan sa gamay nga sungay. Kung mubalik ikaw sa Daniel City, doon ay gamay nga sungay. Apan wa hilabti. Wala hilabti ang serbisyo sa sanktuaryo. Apan ang Daniel 8, niya gamay nga sungay ang sentrong atake niya ang sanktuaryo sa Diyos. Muna subaybay gid mo kay ato gyuding tunanog mayo. Sa di pa ko malimot, naghangyo ko ninyo. Basahan ninyo ang Daniel chapter 8, the whole chapter. Kaya pag hatag nato din ang pagtulunan, makarikol dayon mo. Kaya niya pamantas Daniel 8. Busa kini nga pananahon mga kaigsuunan sa Daniel 8, nagahulagway sa kalihukan ni ining gamay nga sungay sa Daniel 8. Apan wa maghatag ang Daniel 8 sa mga detalye kinsa kining gamay nga sungay. Mo na challenge nato mga kaigsuunan.
sa karaan nga panahon sa Old Testament. Ang gambalay sa sanktuaryo, giilagayod kini, nga mo'y dapit nga puyanan sa Diyos, dinhi sa yuta. O ang Diyos makigtagbo sa mga katawan dito sa sanktuaryo. Tungod kay ang Diyos balaan man, o ang tao dili. Mohinungdan ang sala ceremonially, hinluan diha sa sanktuaryo mo nang importante kayo ang sanktuaryo para sa mga Israelanon. Kaya nila bation ang presensya sa Diyos. O pinaagi sa sanktuaryo, sila adunanay free access nga makadool ngadto sa atong Diyos. Busa ang sanktuaryo mo na'y sentro sa kinabuhi sa mga Hudyo, sa edukasyon, sa pagsimba, gikan gyud sa sanktuaryo. Sa pangunauna sa matag Hebrewanon mga kaigsunan, ang kalibutan dili mahimugso kung walay presensya sa templo sa Diyos. Mahinungdan nga si Hesus sa diha nga iyang gitagna ang may tungod sa umalabot nga pagkalaglag sa templo sa Jerusalem. Ang mga Israelanon dunay pangutana. Hinumdumi nga gitagna ni Hesus ang pagkalaglag destruction sa templo sa Jerusalem. Pero tanaw ang pangutana. Matthew 24:3. Og si Jesus milingkod didto sa buntod sa Olibo. Ang mga tinunan miadto kaniya nga sila ra og mingon, sulti kami kanus akining tanang butang mahitabo. Ug unsay lahanan sa imong pagabot og sa katapusan sa kapanahunan. Matingala kay Igsoon, tagna may tungod sa pagkalaglag sa templo ang pangutana, kano sa man matapos ang kalibutan. Unsa may lahanan nga ikaw mobalik. Kung watay background ni ini Igsoon, nga para sa mga Hudyo, ang templo, dili mahimo, nga ang kalibutan mahimugso kung walay templo. Kay para sa mga Hudyo, kung malaglag gani ang templo, nagpasabot katapusan as kalibutan. Akong balik ko na, aron inyo ni masabtan. Pagsulti ni Hesus nga ang templo pagagubon ni Santop sa una-una sa mga Hudyo, nga kung maguba ang templo, katapusan as kalibutan. Usa sa mga katarungan, nga nang mga Israelanon gipapahawa sa Diyos gikan sa Ehipto, mao aron ang mga Hudyo may kagawasan sa pagsimba sa ilang sanktuaryo. Imo kining mabasa sa Exodo 4:23, Exodo 15 versikulo 13 ug 17. Gilukat sila sa Diyos gikan sa Ehipto. Ang main reason mo aron sila makasimba nga gawaslon sa ilang templo. Super ka-importante ang templo mga kaigsoon, ang sanktuaryo sa mga Israelanon. Balik ta sa gamayng kasaysayan. Ang Babylonia sa gahom ni Nebuchadnezzar gipildi ang Israel. Jerusalem na pildi. Giguba ang templo. Giguba ang templo. Katong gitukod ni Hari Solomon. Giguba mga kaigsoon. Ugon niya, sa diya nga midako ng ginara sa Medo Persia, gipildi ni Cyrus nga taga Medo Persia ang gahom sa Babylonia. Og ang mga bihag nga mga Hudyo iyang gipapauli ngadto sa Jerusalem. Igsoon mao ni ang gitawag sa likwaot kayo ba. Kay kining Medo Persia at kining Persia
Mao ni ang Iran. Mao ni ang Iran ang Persia. Maluluyo na ang ilang emperador sa una. Gipapauli ang mga Israelhanon ngadto sa Jerusalem aron tukuron ang templo o tukuron ang paril sa alang syudad. Apan karon igsoon tanawang Israel ug ang Iran. Wa na'y pinalanggay sa usag-usa. Nalimtan nila nga sa sinugdanan mga kaigsunan may pagbati ang mga taga Medo Persia alang sa mga Israelhanon. Isra, Kapitulo 1 o 4. Si Cyrus nga taga Medo Persia. Di papauli ang mga slaves ng mga Hudyo. Sige, uli na mga to sa Jerusalem. Tukuran na ninyo ang inyong syudad. Tukuran ninyo ang templo. Tungod kang Daniel 8 mga kaigsunan, nagsugod man sa paghisgot sa duha ka mga mananap nga gahalad, karnero ug kanding. Mahinungdan nga ang Daniel 8, dako kaayo ang pagdiskas mahitungod sa serbisyo sa santuaryo. Kay kining karnero ug kanding sa Leviticus 16:5 mga mananap ni nga gahalad. Busa mga kaigsunan, kining panag-away sa duha ka gahom. Gahom sa karnero ug kanding. Sa una natong pagtuon, makita nato nga ang serbisyo sa santuaryo nahilabtan. Natuad baliskad ang serbisyo sa santuaryo. Sa diha nga nagkagubot kining duha ka mga gahom mga kaigsunan. Laki nga karnero ug kanding nag-away. Nag-away sila mga kaigsunan. Apan ang pinakatrahedya, dili ang panag-away lamang sa karnero ug kanding. Apan dunay mibutho nga gamay nga sungay sa Daniel 8. Mao ni ang nanghilabot sa serbisyo sa santuaryo. Akong balikon. Ang pinakabukat sa pananawon sa karnero o sa kanding, ato nang hisgutan sa unahan, mao ang pagtubo sa gamay nga sungay. Diya mitubo sa gamay nga sungay, inyong madiskuran di sa kinigikan ang gamay nga sungay. O sa diya nga mitubo ang gamay nga sungay, iyang gihilabtan ang serbisyo sa santuaryo. Bus sa mga kaigsunan, kining gamay nga sungay kay nang hilabot sa serbisyo sa santuaryo. Nahilabtan niya usab ang mga bulaton sa saserdote, mga kaigsunan. Ang gamay nga sungay nang hilabot sa bulaton sa saserdote. Parang tingog gikan sa langit. Nagpaniguro kang Daniel nga bisan pa man naghilabtan ang bulaton sanktuaryo, may panahon sa katagda nga panahon sa Dios nga ipasiguli ang serbisyo sa sanktuaryo sumala sa gikatagda nga serbisyo. Igsoon, interesante kaayo Daniel 8. Kaya kining gamay nga sungay ang iyang gihilabtan ang santuaryo. O ang bulaton sa saserdote gihilabtan nining gamay nga sungay. So mga kaigsunan, ang Daniel 8 mao ang mga bida nini mao ang kanding nga dunay gamay nga sungay. Dako nga sungay tunga. Ug unya karnero usab mga kaigsunan. Nag-away sila. Bus sa mga kaigsunan. Ano ang panagtagbo nining duha ka mananap? Daniel 8:1-2.
Og sa katulo ka tuig sa paghari ni Hari Belsasar, ang pananaon may pakita ngadto kanako nagiyon si Daniel. Og una mo nga iya akong nakita didto sa Susa sa Turi. Nga mo'y probinsya sa Ilam. Og nakita ko samtang ako didto sa pangpang sa ulay. Og gihat ko ako mga mata. Og tanawa ang kanding nagatindog sa pangpang sa suba. Adunay duha ka mga sungay. Og ang mga sungay tag-as. Apang usa mas taas kaysa usa. Tanaw na ito ikson tag-asa ni ha. Kay in preparation kini sa next nato nga presentation. Og akong nakita ang laki nga karnero nga misulong ngadto sa west. Sa ato pa kini nga karnero dili taga west kay misulong sa west. Og miadto sa north. Sa ato pa kini nga karnero dili taga north kay misulong sa north. Og miadto south kini nga karnero dili taga south. Tanaw unsa nga direksyon ang wala diha. Ang wala diha nga direksyon east. Kay kining karnero taga east ni mga kaigsunan. Nakuha niyo yung punto, akong balikon. Ang karnero igsoon nga duli sungay miadto sa west, so dili siya taga west. Miadto sa north, dili siya taga north. Miadto south, dili siya taga south. Usala ka direksyon ang wadiha east. Therefore mga kaigsunan, ang karnero sa pananawon taga east mga kaigsunan. Way nakigbatok nini nga mananap, wala. Ang iyang gisulong way nakatabang. Gibuhat niya ang mga dagko mga butang, wagi nakatabang. Apan mo ato na po ta mga kaigsunan sa kanding. O gitanaw na ko ang laking nga kanding nga gikan sa west na kiniwa na tayo sulbaron kay klaro naman yun. So ang kanding igsoon nga gahom gikan sa west. Mitadlas tibok naong sayuta. Wala magdapat sa sayuta. O ang kanding adunay dako nga sungay o taas sungay sa tunga siyang mga mata. O iyang gidasmagan ang karnero. Adunay duha ka sungay nga nagatindog sa pangpang sa suba. O siya midagan yadto kaniya uban sa kapungot. Gidasmagan ang mga karnero, mga kaigsunan. O ako nakita ang karnero, nakigbatok kaniya. Apan ang iyang duha ka sungay nabali. So napil ang karnero igsoon. O ang karnero wanay gahom nga mitindog sa iyang atubangan sa kanding. O siya giyatak-yatakan. O wag yun nakatabang kaniya. Gikan sa maong gahom. Napildig son ang karnero sa kanding. O ang kanding na himong hilabihan kadako, exceedingly great. O sa diha nga nahimo siyang kusgan, ang dakog taas nga sungay na bali. Ay, son, timanin ninyo na, kaya importante ka na. Nabali. O sa diha nga nabali, adunay laing upat ka mga sungay nga miturok. Pagkabali sa dako nga sungay nga taas, miturok ang upat ka mga sungay. Ug unya miadto sa upat ka pamag-ang sa hangin sa langit. Itson, please basahan ninyo ang Daniel chapter 8. Aron inyong masabtan kini. Unsang kalugan ining karnero kanding nga nag-away. Unsay kalugan nining kanding nga nabali ang taas og dako nga sungay. Unsay kalugan nining upat ka mga sungay nga miturok sa kanding ug miadto sa upat ka direksyon sa kahanginan sa langit. At ang ininyo mga kaigsunan, kay sa next presentation, mauna ato nang hinahinayan pag saysay ang kahulugan nining pananaw. Ayaw gininyo si Piata
sa next presentation, mao na nga unsa ang interpretasyon ni Daniel sa panagsungag sa kanding ug sa karnero. Atangi sa sunod nga semana, mga kaigsunan. Ang Diyos magapalayan kaninyo. Manginaot ko nga kini nakatag og kahayag. Nakatag kinyog kasayon sa pagsabot sa tagna ni Daniel. Magampo kita sa pagtapos. O Diyos, salamat sa pagtulunan nga gisulat ni Daniel. Nga imong gihatag kaniya. Pinaagi sa mga sambingay, pinaagi sa mga pananahon. Tabangi kami nga among masabtan ang kahulugan ini. Kay di ay makatabang kini sa pagpangandam sa umaabot nga kapanahonan. O balang espiritu ikaw mukunsad sa libok na sa yuta. Salamat kay ikaw nagtubag sa among pagampo. Sa ngalan ni Ginusos Manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.